The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Mga tinahod nga tigpaminaw, ayaw mo ka tingala nga sanglit bag-o ang atong setup, no? Sa Arimen Dipolog, ang tulumanon pod ni Veritas, bag-o pod nga setup. Okay, hinaot nga kining bag-ong setup karon sa Arimen Dipolog. Bag-ong setup ang ato pong tulumanon. Bag-ong setup pod ang atong pagpaminaw sa maong tulumanon. Okay, kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, ang atong pizza karon. Pizza 12, no? Sa bulan sa Marso na tuig 2017. Okay, niining higayon na karon ng mga tinahod nga tigpaminaw.
by the way, no, nalimot ko. Agi sa kabag-o sa atong ekipo dire. Okay. Nalimot ko. Maayong adlaw sa Ginoo diay, no? Natong tanan. Okay, mga tinahod gatig paminaw. Medyo nabaguhan ko, no, sa atong setup dire. Okay. Dayon ta. Maayong adlaw sa Ginoo. Okay, kining atong tulumanon alang sa mga bag-ong nagpaminaw karon kay layo-layo na magyud tag-abot, no, sa atong tulumanon. Alang-alang, no, sa mga bag-o ra gyung nagpaminaw nga naabtan gyud sa signals, no, sa Arimen Dipolog. Kining tulumanon ni Veritas, tulumanon ni nga naghatag og mga katinawan og tubag, no, sa atong pagtuong Katoliko. Unya mo hatag ko og background ninyo nganong nga doon natay tulumanon ni ini, no, sa atong istasyon, no, sa Arimen Dipolog. Okay, siguro sayod tang kining tinuhuang Katoliko. Daghan kayo ang saway ni ini nga maong tinuhuan. Kay ang maong tinuhuan kuno anaa sa kasaypanan. Mao manggani nga daghang kayong namiya ni ining maong tinuhuan. O kini si Veritas usa unta gani, no, sa mga biktima nga atong gipasabot, no, nga mga namiya sa tinuhuang Katoliko. Si Veritas parehas pud unta nila. Kay naamantay mga igsuon nga nahimulag nga dapit po na to sa ilang tinuhuan nga niadto wala ta masayod, no, sa mga katinawan ng tubag sa pagtuong Katoliko. Sa lagtod hapit po tagyod mobiya sa pagtuong Katoliko. Pero kay naamay mga igsuon po nga nagtuo ta nga gikasangkapan ra pud sa Ginoo nga mahayagan ta nga ang maong mga kalibog, mga pangutana na tinawan ta mao nga sa laktod pod wala madayon ang atong pagbalhin og laing tinuoan. O mao na nga sayod naman, no, unsay background aning atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. E diri sa atong tulumanon atong ipadayag dinhi unsay mga hinungdan ngano nga si Veritas wala mo dayon og balhin sa laing tinuhuan. Nya kay ato manggod pong gibati nga gitawag ta ni ini nga buhat sa pagpanalipot sa pagtuong Katoliko. So alang ni adtong karon lang, no, nakadungog sa atong tulumanon mao ni, no, matag Domingo, no, matag Domingo alas 6 sa buntag ngadto alas 7 inyo ning madungog, no. Usbon ko matag Domingo alas 6 ngadto alas 7, no, sa iyong kabuntagon inyong madungog kining atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban ni ining ubos ninyong alagad, Silbert Dundoyano alias Veritas. Okay, mao na ang atong background sa atong tulumanon.
Kung hinaot nga inyo tang ubanan o iampo nga kining maong tulumanon makaalagad o makaserbisyo gyud nato nga tanan. O naghangyo po ko nga unsa man ang atong mahibaw-an dinhi sa maong tulumanon, naghangyo po ko nga ipaambit po ninyo sa uban. Kay ako mo man na akong gibati. Sa dihang nahayagan ko, nakat-on ko, nabati man po nako na nga, uy, kay tagaan man ko sa Ginoo ani, iya man kong gihayagan, kinahanglan, kining kahayag nga ni anan ako pong ihayag sa uban. Nakahinumdom lang ko sa usab ka santos, nga kung wa ko malimot si St. Francis of Assisi, nga grabe kayo ang iyang reflection sa iyang pagtuo, iyang mga pamalandong, nga usa sa iyang reflection nga akong ipaambit ninyo nga kita ko nung mga Kristohanon gi panag-ingta og kana bang bulan o moon ba kanang muhaya gali sa pipila ka gagabhion nga mahibulong ta nga nganong doon na may kahayag ang bulan o moon nga sumala pa sa siyensya, wala man siya kaugalingong kahayag. Walay kaugalingong kahayag ang bulan, matud pa sa siyensya. Pero nganong mahibulong man ta nga muhayag siya sa pipila ka mga gabi. Ang siyensya rapod ang nagtubag. Dili naman ta mahibulong ani nga sayod naman ta, no? Di ba? Muhayag ang bulan tungod kay gipahulam siya sa kahayagikan sa saan? Sa adlaw. Mabuti pasabot, may reflect ang kahayagikan sa adlaw ngadto sa buwan. Mo nang muhayag ang buwan. Mo na nga makaingon puta nga ingon ana, no? Base ni sa pamalandong ni St. Francis. Ingon ana pud kita mga Kristohanon nga si Kristo mao ang kahayag. Unya matud pa niya sa iyang mga tinun-an, kamo usab kay nasayod naman mo sa akong gipanudlo. Mahimo na usab nga kamo kahayag sa uban. Mabuti pasabot nga ang kahayag gikan ni Kristo nga naa na nila no sa mga tinun-an, kinahanglan ila pong ipahayag ngadto sa uban. Ug mo na atong gibati nga sanglit nahayagan ta sa maong tinuhuang Kristohanon. Ya ato yung iklaro, tinuhuang Kristohanon nga usa ka Katoliko o makailapon. Samtang rabaga istorya tani, ako pong nabati nga pipila po ninyong naminaw ron makadungog gali mo pulong Katoliko. Pipila o daghanan kaninyo, siguro gyud ko nga mangyamid. Mangyamid nga naman, nakaagi mong guguana. O kinakaagi guguana, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. Sa dihang miyagi kong kabugnaw sa pagtuong Katoliko, muna ako pong gibati niyadto. Mangyamid yung ko makadungugan ng pulong nga Katoliko. Nganong mangyamid ko tungod kay naas akong hunahuna. Ang hunahuna sa daghan nga mga namiya nga bungingong kay Katoliko, pagano na kay nagsimbag Diyos, daghan kay mga ribulto. Diba? Muna itong hunahuna. Nga, ang Katoliko, kinahanglan yun ang biyaan kay tinuho ang pagano na. Muna nga, daghang kayong mangyamid makadungog anang pulong Katoliko. Upusa ko ni adto
sa dihang hapit na ko biya ay kining pagtuong Katoliko. So, mao na mga tinahod gatig paminaw, atong gitaas-taas ang atong background kay bag-o man ang atong istasyon, bag-o ang atong signal, mao na nga bag-o pod ang atong sit-ups mong tulumanon, no? Mga tinahod gatig paminaw. Unya kay taas-taas naman to, no? No, ako lang sublio, no? Alang niadtong bag-o lang naka-tune in sa mong tulumanon. Nga kining inyong nadungog ron nga tulumanon ni nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban ni Veritas o matag Domingo ni ninyo madungog, no? Matag Domingo alas 6 sa buntag ngadto alas 7, no? Sa sayong kabuntagon. Okay, now diretso rin no? Sugdan na dayon nato. Although dugay na ning nasugdan ni maong tulumanon. Sugdan na to. Musugod puta sa kanang gisgutan diha sa atong unang mga pahayag sa mando sa atong labang makagagahong nga kanang gitawag na to moral law. Napulo kasugo. Musugod ta pagtuki aning napulo kasugo. Kay kining napulo kasugo maura ba gyud ni naara ba gyud gibase, no? Ang mga pagsupak sa ubang tinuhuan. Okay, mga unang pulong nga atong mahibaw-an diya sa napulo kasugo mao kanang pag-ingon. Pag-ingon sa Dios, no, na sa Exodo 20. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa sumpay ingon siya. Ayaw kamo paghimo og larawan bisan unsa. Ayaw kamo pagkulit, bisan unsa, bisan unsang larawana, bisan unsang ribultuha, nga dagway ba na nga makita diri sa ilalom sa tubig, o diri sa ibabaw sa yuta, o bisan didto makita ninyo sa kahitasan. Ayaw mo paghimo og biisan unsang kinulit. Dayon sa sumpay ingon, ayaw kamo pag-iyukbo niini. Ayaw kamo pag-iyukbo niini. Niya, unsa man dayon? Kini sa unahon na turo, no? Sa atong bagong set-up sa atong lumanon. Muingon dayon ang atong mga igsuon nga dili na mga Katoliko, kung igsuon na itong mga nahimulag. Igo ang Katoliko, ana. Igo ang Katoliko, ana. Nga naman, usamang tinuhuan na nga nagsupak, ana. Di ba, Katoliko, klaro kayo? Kana ding mga ribulto sa Katoliko. Tagway sa lalaki. Dagway sa babae kanang ilang Mama Mary, San Antonio, San Francisco, o San Vicente, o pagkadaghan kayo, kinulit man na, ribulto man na. Naapagani sa Deuteronomio 4:16, piisan unsang dagway sa lalaki o babae, pagkaklaro ana nga igong Katoliko ana. Kaklaro kayong igong Katoliko, ana? Okay. Now, diretso ta, no? Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, kung absoluto yun ang pagdili sa pagkulit o gribulto, paghimo o larawan,
nga naman nga naaramo po sa Biblia atong mabasa nga ang Diyos gapahimog larawan. No? Pananglit no sa Exodo kapitulo 25 tudling 17 hangtod sa 22. Ang Diyos nagsugo kang Moises sa paghimog larawan sa kiruben. Iyaning gibuhat so masig kakilid niya itong sudlanan sa kasabutan kung Old Ark of the Covenant no sa ibabaw. So masig kakilid gisugo siya sa Diyos sa paghimo og tuha ka larawan o ribulto sa kiruben so manang kiruben anghel. Unya kanang kiruben dagway gyud sa tao. Naalay pako. Dagway sa tao giklaro mangay po na litra por litra sa Ezekiel 41 tudling 15 ngadto sa 20 nga gihulagway pinaagig pananawon ang templo nga naay mga larawan sa kiruben, then giklaro, dagway sa tao, o nawong sa tao. Nya, sa sumpay na pagani, dagway sa usa ka leon, no? Isip dayan. Okay, mauna nga, makaingon ta nga, naamalagi na sa Biblia. So, muingon dahil Katoliko nga, wala may masayop kay, naamas Biblia ang Diyos kapahimog larawan. Napagali sa Numeros Kapitulo 21, 4-9, gisugo sa Diyos. Pag himo og ribulto sa usa ka bitin nga tumbaga, o gisugo si Moses sa Diyos. Naaman lagi. Kaya mo ingon na yung Katoliko nga, sakto mi, kinanas Biblia. Unya, unsaan naman lang dito mo, ingon po dahil dili Katoliko. Unsaan naman lang dito nasa napulo kasugo, sa Exodo 20, 4 o 5 nga, gidid-an man ta, niya sa Diyos. Labi na yun ang pagyukbo. Okay, maghinay ta. Kay nahinumdong pagkupod sa atong igalang Muslim, ingon siya nga. Mobitaw nga, kaming mga Muslim, dili may mutuoan ang inyong Biblia, kay wa man ay klaro inyong Biblia. Nawa ng inyong Diyos des Biblia, gadili og ribulto, gadili og larawan. Unya, naapoy mabasa nga kapahimo siya. Di ba na? Ito ng klasiya sa Diyos. Muna pamulong po sa akong higalang Muslim. Ni ato na po dahil idritso ang atong reaction, ang atong tubag, na base sa atong nahibaw na karon, di ba? Okay, ang sakto o kena bang tudlo sa atong simbahan, simple ramang kayo. Kena mga tudlingan sa Biblia, wala man ang magsumpaki sa sakto nga pagsabot. Kena bang gitawag na ito authoritative interpretation. Kay kinigong Biblia, kung magbasa-basa ganitag Biblia, atong gamito ng private interpretation kung kinaugalingon nga pagsabot. Siguro gitang saa kita na. Ngano man kay sa Biblia, gibawal ng kinaugalingon nga pagsabot. Na sa Proverbio 3:5. Ayaw ka mo pagsalig sa inyong kinaugalingon nga pagsabot kon private interpretation. Unya, kung muadto po ta sa 2 Pedro 1:20, mao gyapon. Kanang mga tagna kuno diri sa Biblia, dili sabton sa kinaugalingon kon private interpretation. So, mauna nga, kung private interpretation natong gamiton sa pagsabot ani mga tudling sa Biblia, sa agyuta. Kay, klaro man ang giingon din sa Biblia. Muingon bago day siya ana kung kanang walay negatibong epekto kung atong supako na. Pag ingon niya, bawal na. Kay, masaag, makadaot yun na nato. Muna nga,
unsa may insakto ana atong gawion ng kanang gitawag og authoritative interpretation. Nganong authoritative interpretation man? Kay si Kristo God sa iyang panahon, wala man siya mag-ingon nga, kining akong pulong o kining kasulatan, sabtan ninyo bisag kamura mo sabot. Ay na mo kinahanglan og napay mutudlo ninyo. O maging Kristo ana, o sige buhat ni Kristo. Nagpili siya mga tinun-an nga nahimong mga apostol. Nga mo iyang gi-authorize. Sa laing term na gipadala. Mo bitaw na sa Roma 10:15 giingon. Saon man pagsangyaw, saon man pagwali kung wala siya gipadala. Sa laing pagkaistorya, unsaon man pagwali, unsaon man pagtudlo kung dili siya pinadala o sa in English, sent. Unsaon man pagtudlo, unsaon man pagwali, sa laing pagkaistorya nga kung wala siya gi-authorize, gipadala. Kanya, diri sa Biblia, mangutana siguro ta, unsa man ang pag-authorize veritas? Ay, simple raman. Ang pag-authorize atong tanawon diri sa Biblia, giunsa pag-authorize sa mga apostol sa ilang mga sumusunod nga magwawali, magtutudlo. Kanang ordination, kanang pagpandong sa kamot. Kay si Kristo wa gyud mag-ingon, basa lang mo aning kasulatan, dahil sakto na. Dili. Ang unang gipili niya nga manudlo ang mga apostol. So kung kinsa pod ang gi-authorize sa mga apostol, naa nila ang authority to interpret Scripture. Mo nang gitawag og authoritative interpretation. Niya kung tan-aw na to sa history, ang na-authorize nga mga magtutudlo, mga obispong Katoliko man. Wa may laing tinuhuan sa kalibutan nga makaangko ni anang succession of authority gikan sa mga apostol. Nga masubay ang iyang existence, ang iyang kagikan, ang iyang pagka-adinhi sa kalibutan, no? Masubay gyud maganid ang iyang history, maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Mga obispong Katoliko man. Kining Katoliko man nga tinuhuan, muhatag tag example. Ang atong kutluon gyud kining usa ka basahon nga sulat og dili Katoliko para dili ma-self-serving. Pananglit ang Pasugo Magazine sa ato mga igsong Iglesia ni Cristo. Tin-aw ka edri, no? Pasugo Magazine, Marso-Abril 1986, no, sa pahina 4. Ang writer ani no sa Pasugo Magazine by Philhon B. Puentes. Matud pa niya, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the 1st century. Wala kuno siya supak nga kining Katoliko nga simbahan nga nito'y hakaw, mao ni ang simbahan nga makasubay sa iyang kagikan nga maghanid yun pagbalik panahon sa mga apostol. Yan napay lain, Pasugo gihapon, March-April 1965, page 41. So we don't question the claim of the Catholic apologist that the Catholic Church alone, napay alone, could trace back its origin to the apostles. Katoliko lamang kuno nga simbahan may makasubay sa iyang kagikan nga maghanid yun pagbalik panahon sa mga apostol. Therefore, sa simbahan Katoliko, ang authority to interpret Scripture, particular yun mga obispo, kay sila man ang naordinahan, nga ang ilang ordinasyon gikan yun sa mga apostol. Muhatag ko ninyong pipila ka mga obispong Katoliko nga direct disciple sa mga apostol yun, pananglit si Obispo Ignacio. Obispo Ignacio, ikatulong obispo dito sa Antioquia. Muna, disipulo na siya ni San Juan. Obispong Katoliko man na, tanawan ninyong kasaysayan. Si Obispo Policarpo. Usag hapon ka Katoliko nga obispo. Disipulo gihapon ni San Juan.
So muna nga kana, tinaw kay na nga ang authority naa sa mga obispong Katoliko. Nya kay ang mga obispong Katoliko nag-ordain man pog extension nila kanang mga pari. Unang ang mga pari na to na napoy authority. Mangutana siguro mo, ikaw da Veritas nanunlo man ka authorize pug ka diha. Okay. Now, in office kung maghiskot tag katungdanan aw dili gyud ko authorize kay dili man ko pari, di pug ko obispo. Pero ni ako diri kay ang akong gipanudlo diri gikan po din nila. Ako personally dili ko authorize. Pero kung kining akong mga gipanudlo diri gikan nila, una uyon sa ilang gipanudlo, moingon ko nga ang akong gipanudlo authorize. Gawas kong manudlo ko gikan ako. Ang authorize diri ang mga pulo nga inyong madungog nga gikan nila o nauyon sa ilang gipanudlo. Dili kay ako personally authorize ko, dili ko authorize kay dili man ko kuan ordinado. Mao na. Importante man ang authorization. Kana bitaw na to mga abogado na manggali na seremonya sana bisag makapasar na sila sa abogasiya di man na may automatic nga abogado na ko. Napay seremonyas kaniya na muhurar pa na kanang magtalaga o magpili og Chief Justice. Naanay seremonyas pagaliana, no? Kanang pag-authorize nimo nga mahimo kang Chief Justice, dili kay nag mubasa lang kag Biblia, palit lang kag Biblia rin, basa rin, manudlo mingon kag sakto ni. So ang pagsaktuan nga dili man ka authorize. Gawas og kanang imong gitudlo, mauyon rapor sa mga authorized persons. Kay ngano ba? Nganong kinahanglan man gyud nga authorized gyud ka nga manudlo o kung dili man gani ikaw, kuha na lang ka kanang imong ipamulong kinahanglan authorized gikan sa mga authorized. Kay ako nakapanudlo ko diri tungod kay nakat-on mo po ko sa mga authorized persons. Kami pong mga dili authorized personally, tahasan man po mismo mga pari nga kinigong pagkakristohanon, tabangay man eh. Kung ikaw ron, bisag dili ka ordain, gigasahan ka sa espiritu nga, mantigo ka mo eksplikar, mantigo ka mo patinaw, muhatag og katinawan sa pagtuo, now, but pasabot nga, gitawag po ka na, pero bantay nga kanang ipanudlo nimo mauyon sa mga authorized nga mga mensahero. Dili nimo supakon. Kay kung kini kong Biblia kinaugalingon nga pagsabot, masaag gyud ta ani kay lain-lain man pangagpas sa tao. Mo bitaw nga daghang kay tinuhuan karon. Agi anang private interpretation mo na nga gibawal yun ang private interpretation. Dirita sa authorized interpretation. But pasabot, kung magbasa gay tag Biblia, muhuna-huna ta nga naay Supreme Court aning Biblia. Ang ato manggaling nasod nga Pilipinas na mangita Supreme Court. Nganong gikinahanglan man ang Supreme Court kay kinigong mga abogado inigbasag libros balaod, di man na magparehas, magdebate man na bisag parehas nag librong gibasa. Di ba? Tanawas korte o magdebate ng mga abogado. Ngayon, unya kanang desisyon pa sa kanang mga lower court, regional trial court, mahimo pagali ng mausob sa Supreme Court. Kay ang Supreme Court mo may final arbiter sa itong mga balaod ris Pilipinas. Na ay Supreme Court. Ang atong mga balaod sa Pilipinas, kini pong Biblia, na ay Supreme Court ni, when in kung maghisgot na tagpagsabot. Ang Supreme Court aning Biblia, una, ang mga apostol, gitawag na ito ng magisterium. No? Magisterium. No? Mingon mo, man na sa Biblia ng pulong magisterium, Veritas, bitaw. Pero ang buot pasabot, anak na sa Biblia. Pero sa lagunan ng Trinity. Di mo kabasag pulong Trinity sulod sa Biblia. Pero ang kahulugan na sa Biblia, ang kahiusahan sa pagka-Diyos sa amahan anak kong Espiritu Santo. Ingon na po, kanang magisterium mo na sa Biblia, pero ang buot pasabot anak na sa Biblia. Huh? Unsa man din ang magisterium. Kanang pulong magisterium, gika na sa kanang root word anak nga magister. Latin na siya nga pinulungan, magister. Buot pasabot anak teacher o guro. O magtutudlo, teacher. Mo na siya, magister, teacher. Unya kay grupo man, hugpong man, mo na siya gihimong magisterium. But pasabot, hugpong sa mga magtutudlo. Hugpong sa mga magtutudlo. Mao na ibut pasabot anang magisterium. Hugpong sa mga magtutudlo. Ang unang ang unang hugpong sa mga magtutudlo, nga gitudlo ni Kristo, gipili niya, katong mga apostol. Ang mga apostoles ang unang
magisterium o hugpong sa mga magtutudlo. Sa ato pa, kung gusto tag authorize nga mga interpretasyon o mga panudlo, atong sundo ng succession of authority gikan sa mga apostol, pinaagi sa ordination. Nawa may laing makita na to sa historya na, no? Giangkon mangganis pasugo na. Nga maganid yun pagbalik ang iyang kagikan panahon sa mga apostol. Mga obispong katoliko raman, o simbahang katoliko man. Mao na nga, mga tinahod nga tigpaminaw, inigbasa ganyan ito sa Biblia. Now, ato na yung konsultahon ang Supreme Court aning Biblia, Magisterium. Now, kinsa may nakasunod sa katungdanan sa mga apostol? Mga obispong katoliko man. O kining hugpong sa mga apostol, timan anato, nani usa, nga labaw sa katungdanan, si Pedro katong tinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Nga parihas yung Supreme Court, nga naman kay ang Supreme Court, gitibuok og mga pangulo dihang mga justices, pero nailabaw, kanang gitawag Chief Justice. Chief Justice. Ang mga apostol po, ingon ana po, gani makaingon ko, kanang atong Supreme Court, gikopya man na diha sa atong magisterium. Di ba? Nga na yung mga obispo, pinanguluhan sa Papa. Oo, magyun na. Alang-alang may yun po kag, ang simbahan may nangupya na. Nga, una man ang simbahan, kaya nga ito, mga gobernos tao. Di ba? Oo. Ako sigurado yun ko nga, ang gobernos tao may nangupya, kaya nahinumdum ko ni Atty. Bacalso. Ingon si Atty. Bacalso nga, na kuno siya estudyante nga kanang naka-eskwela diya sa Philippine Military Academy, no, kanang PMA. O yan, nagka-istoryahan na sila. Nag-ingon tong iyang estudyante kuno nga sa ila kunong pag-eskwela dito sa ilang panahon sa dili po na seminary. Basta kaysa kanang eskwela kag pagka-PMA ba, no? Philippine Military Academy. Niingon siya nga giistudyuhan na mo ang kanang structure sa Katoliko. Ilang gitun-an ang unsa ni dagway ba, unsa istruktura sa simbahang Katoliko. Yung gipangutanan niya, anong inyo mang gitun-an nga, sundalo na, military na inyo, yung tunaning Katoliko nga, religion man tinuhuan man ang tubag sa maong kadite, maong PMA, ingon siya nga, among gitun-an ang istrukturas Katoliko kay, sa among estudyo god sa kasaysayan, Katoliko raman ang pinakalig-on kayong institusyon. Pinakaligon nga naman kay sa history daghan kayong nag-atake aning simbahang Katoliko. Ang uban gali mga gobyerno gibuhat sa tao nangawala na lang ang simbahang Katoliko gapadayon. Sample katong gobyerno ni Napoleon Bonaparte nga kanunay putong ga atake sa simbahan. Nawala na lang gobyerno ni Napoleon ang simbahan na paghapon. Gitunaan sa Philippine Military Academy, sir, ang istruktura sa simbahang Katoliko tungod kay way laing institusyon sa kalibutan na makita na to nga pinaka-lig-on nga wagid maguba nga daghan kay nang atake niya, nagsuway niya karon daghan ni samot pagyud kay daghang nibiya niya. Ni wagid siya maguba. Umo na nga tun-an ang istruktura sa Katoliko nganong lig-on siya. Unsa man istruktura sa Katoliko? Muna ay mga pango. Unya, diha sa mga pango na ay chief, muna, Santo Papa. Kapuli ni Pedro, kay si Pedro mangyod sa 12 ka apostol, siya may gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Siya may gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Unsa man ang mga yawi sa gingharian sa langit? Authority na! Muna akong giingon ninyo, authority! Keys of the kingdom. Labi na akong basahon ng Pinadayag 3:7 nga ang gahuid ana, kanang authority si Kristo, kanang Yahweh. Unya, sa 12 ka apostol, kitsa may gitugyanan niya na. Si Pedro man, mauna nga si Pedro may unang Chief Justice. Sa laing termino ana, sa mga iglesia ni Kristo, ilang term na, Executive Minister. Munang, sa Biblia gani, kung atong tunan, ang unang Executive Minister, dili si Felix Manalo, kundi si Pedro. Mauna, mga tinahod nating paminaw.
Muna ang structure sa tinuhang Katoliko. Naa diri ang authority. Una, Pedro og mga apostol. Kunya, sumala sa buhat 1:20. Ang katungdanan gani kung mabakante, pulihan man. Pasbaan ng katungdanan sa mayor, kung mabakante, pulihan na. Katungdanan gud. Oh, kining katungdanan ni Pedro, kay katugaling katungdanan sampol ni Judas nga nabakante kay naghikog, kay nauwaw. Oh, pagkabakante sa katungdanan ni Judas, gipulihan, ga eleksyon gali ito, dili black voting ha. Ripa tong ilang eleksyon, kinsa na kapulis katungdanan ni Judas, si Matias. Kunya kining katungdanan ni Pedro, mas importante man ni kay Chief Justice, Executive Minister o Prime Minister. O kinsa may nakapuli. Wa may laing listahan, kanara maglistahan sa mga Santo Papa. Kay kanang mga leader gali sa ubang religion ron, wa man sila magtudlo nga puli na ni Pedro. Kay di man sila mutuo gali nga si Pedro mo'y chief among the apostles o Chief Justice. Di kay kumutaas ana ako ra nang tas-on og ayo kining authority. Ako ning explicar kung mutema gyud ko ana. Ya kay gihisgot man kog unang sugo atong kanang idolatry ba, no? Pagdili sa Dios, kanang pagbato og laing Dios ba, no? Pero ako gihisgutan sa nik parang magiyahan ta nga dili ta magpataka aning Biblia sabot. Okay, now, gitagaan na muna kong ideya para dili gyud ta masaag. Tanawa ko ning private interpretation kinaog galing nga pagsabot. Pila naman katinuhuan ron. Okay, diretso ta atong idolatry. Unahon na tuog response tong atong higalang Muslim nga akong gisir dire no ang iyang komento. Ingon siya nga mobitang dili mi mutuan ang inyong Biblia kay way klaro na ang Dios gadili og larawan. Iya inaampun lagi mabasa nga gapabuhat sig larawan. Okay, simple na kayong tubag sa mga otorite ana katinawan mga obispo. Ang ingon sa mga obispo, subaya unsay iyang hinungdan, unsay rason sa pagdili. Ang rason sa pagdili kung sinayupon pagtratar o sinayupon paggamit. Oh? Parehas anang kwarta. Kanang kwarta, dili man daotan ang kwarta kung gamiton sa insakto. Pero kung ipakadiyos ang kwarta, adili na namao. Ingunahan na po ang salarawan. Gadili ang Diyos ug larawan kung sayop ang tumong sa tao sa paghimo ana. O sayop ang tratamento sa tao sa larawan. Kung ipaka-Diyos ang larawan, kinaaman na sa versikulo 3 sa Exodo 20, ayaw pagbatunog laing Diyos gawas kanako, yan gahisgot din sa larawan, bisan unsa, dayon, dili ka muyukbo. Buti pasabot, kung muyukbo tag ribulto, nga isipon nato nga kanang ribulto, maoy, Diyos, maunay gidili. Oh? Kanang sayop nga tratamento sa ribulto, maunay gidili. Pero ang insakto nga tratamento sa ribulto, insakto nga tumong sa larawan, wala na idili. Wala na idili. Mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, atong hisgutan kung dili ni matibawas, ato ning tibawason sa sunod pod. Okay, unsa man ang mga katuyuan o insakto nga tumong sa paghimo og mga larawan? Napa na sa Biblia na oy. Ang Dios God gapahimo, di na ginas Biblia, no?
Timanan lang nato nga ang gidili sa Dios sa paghimog larawan kung ipakadiyos. Wa gyud pagtulon ang Katoliko nga ipakadiyos ng larawan. Wa gyud. Kanang ribulto? Asa mang libruhas Katoliko nga gatudlo nga kanang ribulto Dios na? Ya mayon sila giludhan. Ya dili man po tanang pagluhod diri sa Biblia pagpakadiyos na may pagtahon lang, no? Ang katong mga karaan akong listeners gipulan nagpaminaw ani balik-balik. Pero di gyud ko pulan aning balik-balik kay hibalo kung daghan pang hibalo ani, no? Paala nagsawayon ko sa mga karaan atong listener. Pero alang-alang ninyong mga bag-ong listener, dili gyud ko pulan pagbalik-balik ani. Wa gyud pagtulunan ng Katoliko nga ipakadiyos ng ribulto. Nya kanang pagluhod pagtahod lang. Dili tanang pagluhod pagpakadiyos na pagtahod lang o veneration. Dunay hierarchy. Si Juan mangganing, si Elias mangganing, si Elijah, yukbuan ug pagtahod nasa 2 Hari 1:13. Si Pablo ug Silas yukbuan pod sa buhat 16:29-30. Lahi po itong gibadlong si Cornelio sa dihang giyukbuan niya si Pedro kay nasabot man gud ni Pedro nga katong yukbo ni Cornelio pagpakadiyos mo nang gibadlong. Kay dili gud sa Dios nganong ipakadiyos man siya, no? O muna, pero wala na magpasabot nga wala yukbo alang sa uban nga kanang pagtahod lang. Kay si Pablo ug Silas wa man badlo nga nilang duha ag tinugyanan sa karsel sa dihang giyukbuan sila. Oo na, pruiba na, nga naagiyukbo alang sa mga santos. Nga dili pagpagkadiyos. Okay, dirita, sa mga katuyuan sa mga ribulto, nga nung maayo nga doon ay ribulto. Okay, sa Biblia God, kining mga butang, sama sa larawan sa kiruben o anghel, nagsilbi ni nga simbolo sa presensya sa Dios. Basahon ako ang 2 Kronikas 4:19 giingon. Mao kini ang mga butang nga gihimo ni Solomon alang sa templo sa Dios. Ang bulawan nga halaran ang mga lamisa nga butanganan sa mga pan, mga okay, so pa kay kung moadto kay sa Ezekiel 41:15-20 tung larawan sa kiruben o anghel then dagway sa tao gyud. Then napay leon. Unya, kining naa sa templo nga mga butang sama sa mga larawan, giingon diri sa 2 Kronikas 4:19 nga nagsimbolo sa presensya sa Dios. Sa maayong balita Biblia ni nga version akong gikutlo, no? Mga simbolo sa presensya sa Dios. So kung ang ribulto himuong simbolo sa presence of God, dili na dautan. Then sa Salmo 74 tudling 1 ngadto sa 9, no? Ato ning basahon? Di lang siguro na ako basahon kay makabsan ko sa panahon daghan pang gusto na akong hisgutan. Okay. Ako lang ihatag ninyo ang sita. Salmo 74 versikulo 1 ngadto sa 9 basa sa maayong balita Biblia. No. Ang katawhan sa Dios dunay mga dibuho, mga kinulit nga matud pa mga balaang simbolo. Now, ang mga pagano naapoy balaang simbolo katong mga Diyos-Diyos. Motoy gidili. Katong mga Diyos-Diyos ipaguba. Pero ang katawhan sa Diyos naapoy ribulto. Mga balaang simbolo. Unya, giguba ko no sa ilang mga kaaway. Ako ro guning basahon siguro, kining portion lang siguro. Giingon diri. Ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Ang katong nga kaaway sa Dios pa. Giilog nila ang templo. Ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumutol o kahoy nga namutol pinaagi sa wasay. O gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Natanawa, na dibuho lagi ning katawhan sa Dios. Gisunog nila ang imong templo, gipanamasta-masa nila ang imong pinoy-anan, giguba nila ang tanan, mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit. Gisunog nila ang tanang tigumanan alang sa Dios sa tibuok nasod. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Di na ako tiwason.
So ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. Lahi po itong mga Diyos nga sugo po ta sa pagguba. O bitaw ka na mga dili katoliko, ilang gubo na itong mga ribulto kay nagtuo man sila nga Diyos na. O sila kahibalo nga sa Biblia na ay mga balaang simbolo nga dili ipagguba. Ang kaaway mo gaguba sa ato pa, kining mga dili katoliko ron nga nagguba sa atong mga ribulto. Mura na sila kining gisgutan rin sa Salmo 74. Nagguba, mga kaaway sa Diyos nga nagguba sa mga balaang simbolo sa katawhan sa Diyos. Okay? Mura magnaay message. Ako maninggi ay. Dili na binangkog kuan. Sorry. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, unsa pa ang katuyuan sa kanang mga larawan nga maayo? Nagsilbi nga dayan-dayan para sa atong dagway sa leyon sa kanang Ezekiel 41 ba? 17 ngadto sa 20 nga ang templo sa Dios gihulagway pinagig pananawon nga naay dagway sa leyon, no? Dili himuong Dios kay himuon galing Dios, di mo na maayo. Kay katubi taong sa Números 21:4-9 sa dihang gipagka-Diyos na sa mga tao tong larawan sa bitin nga gipahimo sa Diyos, nasuko ang Diyos mao nang gipaguba. So sa ato pa ang pagpahimo dili sala di dawtan kay ang Diyos may gapahimo atong larawan sa bitin, pero sa dihang gipagka-Diyos na sa mga tao nasuko ang Diyos gipaguba rapod. So mao lagi na nga sakto ang pagtuong katoliko nga dili dawtan ang larawan basta sakto ang pagkagamit, pero kung ipaka-Diyos o sayop nga paggamit sa larawan dili na mao. Números 21:4-9. O mao na, no? Laing katuyuan sa larawan nga maayo kung himuong dayan-dayan. Dayon unsa pa? Nagsilbi po ning pagpahinumdom, pananglit. Magkakita kag larawan sa usa ka santos. Nya, buutan ng santusa. Sa buhi pa, buutan ng santusa. Inikakita nato sa iyang larawan, makahinumdum dayon ta sa iyang kinabuhi nga maayo. Ito pa, magdasig nato sa pagbuhat og maayo, pagkakita nato sa larawan sa usa ka santos. Kaya kung makakita tag larawan po nga laway man po natong una-huna. Pero kung makakita tag larawan sa santos nga balaan, dili gyud na laway atong una-huna. Kay ang atong mahuna-huna katuman iyang maayong binuhatan sa buhi pa siya. Umo na usa sa maayong tumong sa larawan. Nagsilbing pahinumdom. O bitaw nga gihimuan na tog monumento si Rizal sa atong plaza para pasidunggan siya na lain po gali ng rason pagpasidungog. Gihimuan na to si Rizal og monumento para mapasidunggan siya og makahinumdom ta sige sa iyang maayong panigingnan isip bayani, di ba? Inigakita na to sa monumento ni Rizal sa atong plaza, makahinumdom din ta sa iyang bayanihong buhat. Niya at the same time, makapasidungog punta niya. O naaman po na sa Biblia. Ang mga teksto ani, sunod na lang siguro. Kaya wa na ko igong panahon. O mga teksto aning mabasa sa Biblia ba nga, kung maghimot ag ribulto, alang sa pagpasidungog sa mga santos, maayo na siya, no? Sunod na lang Domingo, kaya wa na tayo igong panahon. Okay, sayod kong hanging pamuno. Pero wala tayo igong panahon. Okay, at ang ninyo sunod Domingo po, no? Alang ni atong bago pa nag-tune in, nakadungog, kining atong tulumanon, no? Kahayag sa pagtuong katoliko. Matag Domingo ni, alas 6 sa buntag nga to, alas 7, no? Sa sayong kabuntagon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kinagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano, alias Veritas, kauban sa itong mga igsuon sa technical side. Danny Luod o Expedito Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras o istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo,
Amen. Radyo mo nationwide.